Kanhi political leader sa CPP-NPA gibulgar nga mga representante sa Makabayan Bloc pulos membro sa opisyal sa mong rebelding grupo. Ani ang detalye? Gipresenta sa kasundaluhan si Noel Minyoto Legaspi alias Ka-Efren, kinsa kani spokesperson, kani Deputy Secretary o Regional Political Director, ingon man kani Regional Peasant Bureau Head sa NDF Far South Mindanao Region. Dinhi, iyang giyagyag ang nahibawan sulod sa kalihukan. Usa siyang gibulgar, mao mga representante kuno sa Makabayan Bloc sa Kongreso, kinsa pulos opisyal ug dunay katungdanan sa CPP-NDF. Usa sa mga gihinganlan ni Ka-Efren, mao si Bayan Muna Representative Carlos Zarate. Pero nung nasa loob ako dahil nasa secretariat ako ng Far South Mindanao Region, mayroong mga conferences kami na ginagawa at napag-uusapan namin sino yung magiging nominee na ire-recommend ng taga Mindanao para magiging representative ng iba't ibang party list organization. So that's why Southern Mindanao Region Party Committee recommended Carlos Zarate as the nominee o Bayan Muna. Samtang gipanyamakak ni Representative Zarate ang alegasyon ni Ka-Efren. Paagi lang kuno kini sa kasundaluhan nga pasanginlan silang may kalambigitan sa rebelding NPA. Gipanghimakak nato ang ilang mga alegasyon. Gipili kita isip na nominado o isip representante sa Bayan Muna sa usa ka democratic process sulod sa Constitution and Bylaws sa Bayan Muna, no? O gipili kita sa mga delegasyon sa nagkalain-laing chapter sa Bayan Muna in 2012. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.